Okay, nagtuwad-tuwad daw ang karon nakita ninyo no na si Sir Jesse nagkuot na gyud sa angay kuoton. Si naipros ang jack. Ting, unsa man na? Basig madisgrasya ka ting ha. Woo! Wala. Ting, makuha kag bato ting ha, ting. Ala. Wow. Hello mga dudes, diri ta kay nag-adto kita child mapping. Diri og naa taya home visitation or lakad dito kalidad dinhi sa Purok 7 and Purok 8 ba. Wala mi katabok sa sapa. Kay na ang ako ang sakyanan na flat. Dara. Walay makatabang og ilis. Ako na lang gyud ang change tire. Good luck to me. Ah, dara si ma'am nangitag payong. Assist ma'am, assist. Kalisod. Kalisod, ikaw ang asa ibutang. Hala. Kaya na kayo na, sir. Hello, wapit pangan. Okay, nagtuwad-tuwad daw ang tuwad-tuwad eh. Need a friend, sir? Call for help? Ano na lang. Tabang na lang. Paglisod ko asa ibutan ang jack. Kaya ito lang. Kalisod. Lisod asa ang jack dapat ibutan. Si Jack. Asa man ka ibutang Jack? Asa si jack. Asain ka, Jack. Okay, nabutang na ba ka ang Jack? Kinahanglan ako. Asa tayo mong kuan mo? Pagaraw, sir, on the rescue. O karon iyan ang giduso-duso, mga friends. Magbangad ka. Margiling nga malibak. Lagi ako'y mabutngan sa Jack. Layot gihapon. Yun man ba? Dili gid siya. Okay, call a friend. Berti kayo ka baba. Dili masulod ang jack. Usaon nato ni pag-angat. So Sir Jesse, mahilam daw siya og pala. Karon na ba ka siya pala nga mahiram? A. Minghoy. B. Minghoy. Y. Pala. Agwanta taan. Okay, kub-kub sa pagbalik. Gahi. Ihapa na yun ni Sir. Hapa! Ito kalidad. May hapon te. Say hi sa vlog ni Sir Jesse. Ate Norma! Say hi! Wala na, kapuan ka? Oh, guna lo. Sige, guna. Lord, tabang pabutang palang sa jack. Napait na. Flat. As Sama in sa ilo, what? flat. Okay, thank you. Sabang ka. Ha? Ay, wow. Wala, salamat. Salamat sa sponsor. Salamat. Kaibigan ng lahat, basta tingulan. Masulod na ba ka si Jack? Mao na bagyod ka ha ang pwesto ni Jack. Yay!
successful. Change career ta. Muna na itong trabaho ron. Tanggalon na nga na-flat na ligid. Gahit. Ay, murag magaknod sa kinabuhi. Nana po problema. Patay. Kahoy. Kasi kahoy. Ano? Okay. Nahiplos ang jack. Pagbira na mo kay gahi ang ligid birahon. So pagbira, nahulog. Meanwhile, Mga dudes, ulan-ulan diri. So I need to baktas-baktas sa padulong. Manita taog ka ng vendo para makatsata for rescue. Di makaya. a few moments later. Uni, buntod akong isaka. Makaadto lang ta sa vendo. Kahangak. Uy, may hapon. Na diri ang vendo. Diri ang vendo. Adara. Thank you, Lord. Nakontak na jud ko og rescue. Maghulat-hulat na lang taha. Nakakita ta og vendo. So maghulat na lang to sa atoong rescue. Baktas edukalidad. Oh, ni baktas po sila. You have snacks. Amo ni mga kabataan diri nagtabang sa ako. Sa akong sakyan. Dali, shout out, dali. Dali, nang bugha o nang bugha. Oh, dili, naungot gani. Hindi daw. No, kuan dito. Nahuot man si Ron. Nahuot. Naipit. Gani. Okay, rescue na sila, mga kabataan. Ang pag-asa ng bayan. Ay, kana. Salamat. Gilihok. Lihok ka to dito. Sige. Makuan, kitukuran na to usab ting. Ayos. Kitukuran sa nato long ang usab. Ay, kani. Okay, to the rescue ang mga kabataan. Ting, sa gahi, ting ha. Sige. Mas bright pa ang mga kabataan. Kaya naka-ideya nga kinahanglan, butangan og tabla aron nga di mahigtos ang ato ang jack. A few moments later. To the rescue na ang atong kaparintihan. Rescue to. Ay, kanini di ka hubog. Oy, kay ko kaino. Ahoy kay. May mangita na mahitag baho diri. Salamat to the rescue. Si Bunjing. Jing. Jo Marie to. You. I-vlog na lang nako ni Jing para pawala sa stress. Dara nagligid na. Gili. Guha na gani kay kuha tanggalon na gani unta ang ko ang ligid. Kutot no? Salamat, abot na ako ang rescue. Dara. Ang kuan ana to gain na to kay gahi kay birahon ang kani. Bigyan. Ambot. Kani. Salamat kay hiyos. Gasakay ka sa biboteng. Ha? Oh, muna siya naga-drive. Konduktor isa. Dali naman. Oh, sali. Sali ko limutin ko eh. Good sa naman to. Good sa naman to yating. Inyo naman to gibira kay ina.
Dati pa, tanggal, may kubahan guys. Hindi ay. Tanggal lagi siya. Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Napulihan na yun og reserve ang spare tire na to. Magawit na. Napay ka. Sige, salamat ya. Kabayo, kabayo. Sakay, ulalala. Yeah, dagan kayo. Salamat mga dudes. Nag-rescue ni Bunjing og ni Toto. Dito kilala ni Toto Jomari. Salamat. Salamat makalarga na jud kita hatod sa sunod nato. Nga pag-rescue ay wala na tayo rescueon. Dagang salamat sa pagkakaroon. Bye-bye. Okay kayo. Salamat, salamat. Yay! Salamat. Meanwhile. Ah? Giulat pa na ko sila. Ma'am Ibib og si Ma'am Rocky. Apa? Muna akong mga agianan. Ligo kating. Ligo kating. Naday langob dira sa sulod. Musalom kating. Si mga dos dirita. Bisag baha. Hulat ako ting. Hulat ako. While waiting sa duha ka maestra nga wa pa naabot. Dirita may makuan daw, lawom daw ni diri nga side. Naaday langob, diri langob. Diri na ilangob. Wala. Wala. Saglubog ba kay baha? Ay lawom dahil no? Matungkad ni mo, Ting? Ting, matungkad ni mo? Pero, anak daw, Ting. Asa ka mo ang baka, dira? Wala, tayo pa, Ting. Woo! Wala. Anak, atong ay ulaw-ulaw jud ay di ay. Ay, Ting, unsa man na? Basig madisgrasya ka, Ting, ha? Woo! Wow. Wala mo rin ning kuan. Ba ni kanang bago? Wala na. Ha? Kan mo ka sinaw? Unsa naman po ni dira? Unsa na mo ka dira, Ting? Aha man na siya, ha? Wala. Ting, makuha kag bato, Ting, ha, Ting. Makuha ka sa bato. Ala. Wow. Nalingaw ko. Dagat kalingawan dahil. Mga dogs, while waiting sa duha ka maestra nga naglakad dito kalidad or nag-home visitation pa, ang oras apit na alas 5. Wala! Dang! Ha? Dira daw, naaday langob dira, kaya lang karon is lawom-lawom ang tubig, no? Lawom-lawom lang ang tubig. Loh, long gede idea no? Ayaw batutin. Ding. Ayaw ko ano? No? Yeah, humana may diri og kaligo. Yeah, nalingaw ko sa exhibition ni Mr. Edward Linogan. Thank you, Ting. Bye-bye. Meanwhile. Kaya tawad ko sa customer nila sa chat chicken ha. Ayaw ko, ayaw mo kalimot. Order mo permente. Yes! Woo! Sige, sir, shout ko sa ako mga tropa ng 10 million. Yes! Woo! Shout out ko na rin sa akong mga karos boy. Yes! Pag-umaming na mga banat, kaya karap mo ko sa itong karosan. Yes! Ako ang buyakin ang tanom. Yes! Daghan kaayong salamat, Lord, nakauli na gyud ko. Hantod sa sunod nato nga mga videos. Ubani ako, sabay ta, malagaw ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye! Thank you for watching and God bless.